aron dili kita basakpan. Kaya doon na ako'y transaksyon na pagaymon karon. Doon na ako'y tawagan. Karon di boss. Oh! Saan ka sa boss? Saan siya ka? Iring ka mana. Dahil buso pa mo. Iring mo na nga pare ni Bugnaw. Ayaw mo sa bugal-bugal. Malala ka sa akong transaksyon. Siya mo ka boss. Kamara kasikas. Kinilbos ka mana. Urat unsay tagwet no. Iring nakaluhan niya. Ako tawagan ang transaksyon. Aron ka ng drugs deal na kanata. Amo? Oh, patula kami diya. Maayo. Kaya nag-andam na tayo. Oh, karoon na tayo. Sige na. Salamat. Uy, ablihi na ka na. Boss, kami nag-ihingos. Boss, siya nang ibaligya pa mo na to, boss. Gano'n dahil kita nila yung musuyo pa ni. Kita, boss. Ugato lang ang kaunan, boss. Magdila mo! Kuwata na ni! Jakto kayo ng balyon ini. Uto na! Ato ng signatun. Okay, boss. Okay, boss. Boss. Kung saan na nila to, wala tayo makaon sa tumaanak. Paningkamo to dayo. Pamlambay na dito na. Bitch ka buya. Maghuwat sa kondisyon, kaya ako'y nangika. Oo nga, maghuwat ko. Uy ka lang haligi. Saan mo na haligi? Uy, kwarta. Hindi makangay, magbuhan ako eh. Nagunaon na asad ko. Ayaw kong buti sa kondisyon, kinakoy kabalingon. Natural ko magbuhat ni mo, kaya asawa ko ni mo. Yung tsaka wala na itong kong trabaho. Oo na, magitag na yung trabaho. Layas, tatay mo anak. Nakaw! Huwag ko anong bataw. O, ibig kita anak. Kay Uwe, ikaw na anak. O, may nakamunduha. O, sige, may bago, ayos ko. Ako rin magpabilin din usa. Ako yung puyo aning balaya. Balay kong gubaon. Unya ang inyong mga anak, unsao naman lang na. Unsaon po pagpuyo. Gubaon na naman pinayato. Kunti mo pong nagkalisod. Day, dili man sa tanang panahon nga lisod. Namangyat mo siya yun, nga panginabuhian. Sama ng drugas, sayon. Mudato lagi ta, pero mapriso po. Huwag kayuhan at itong panibalay anay, ngana. Malingyag siya po. Ang mauna, hindi naman mahusay ang inyong pagpuyo. Sige, buba na lang ko sa mga anak. May pa, lagi, blackout na lang. Mingaw man! Kung may halin, ako ni Aisan. Kung di ni mahalin yun, ako ni Sangagon. Ako si Ukon. Nakita na ko. Sa akong mga mata, nga naay kay ikaw mo nag-ihambing na problema. Ano kayo ba mga boss? Ako pa? Natiba ako. Dato? Saan sa boss? Gusto di kong dato, pero kinsa man ka? Ano kailan mo? Ay, nagdadag panguntahan na. Paipoy na ka. Yung. Kung gusto ka kita. Saan na boss? Siyempre, may mukha ni. Pero abos sa kondisyon dong. Ani ang sulbat sa imong mga problema. Saan na boss? Ibawal mo na boss. Sapo mo na. Nakibaw ko. Pero pagtik kay Lewis mata. Diskarte lang sa kinabuhi dong. So kinahanglan nga magpulipon ka ni. Aron ba dato ka? Pero, hinang lang mo sa pamilya mo. Sige, huwaya na ako. Naulunan ko ang imong desisyon. Pagania, ang pasiuna ko kanimo. At Usap na boss. Kortam lagi na. ako na yun eh. Para ako na boss. Imuhan eh. Salamat ki boss. Dawata. Para masulbad ang kalisod sa imong pamilya. Lah, mao gini ko tahang pangita sa akong asawa boss. Ba't hindi ang problema ni? Dili na. Maglungkot ang imong asawa. Magdesina na pirmi nga makakita ni Ana. Salamat ki boss. Sige. Kung kinahanglan na pagmatmon ay kung sa sumaplis. Init kayo ta. Init kayo ko sumaplis. Kung kinahanglan pagmatmon. Sige boss, bukat man ko. Sige. Sige, salamat ki boss. Dato to, pero dami mapreso.
Unsa? Unsa ka man? Wa ko kailan mo. Wa ko kailan mo. Basta mapay ko mo tubig nga sama ka nimo. Isya ka na. Isya. Iso ka mapusok. Tugay ba? Nanginanglan ng kwarto. Iya. Sa nero rasa. Lamok na kudiling kapita. Kaya lamok kudiling kapita eh. Mao naghani ang among abutan ni boss. Naa siguro sa sir. Dodong Sagrada. Ngadong karupa matani abot. Sa luay ko boss kay ka-traffic ko dito. Ayun ang ganda sa traffic. Ang atong gisabutan unsa naruraksa. Mao lagi boss sa luay ko Ko na. Sige. Diba? Gusto ka kwarta? Kung gusto di ko boss. Mas mayo. Dodong Sagrada. O ganila. Dawata na kini. Pero ko, matili na kaawayon sa inyong asawa. Dodong Sagrada. Mao na boss kwarta ni boss. Dalawa. Salamat ni boss. Salamat ni boss. O ganiya. Usam ni boss. Ibaw na ka. Dalawa. Unsa na. Dodong Sagrada. Sige boss. O kinanglan. Dodong Sagrada. Naway sabit. Away sabit boss, wag lima boss. Mas maayo. Dodong Sagrada. Di ba na ka? Kung unsa may tabo, kung galing nga doon mo sabit Dodong Sagrada. Dali ko lang boss, wag sabit boss. Ayo. Sige, mauna to. Sige boss. Kini nga asawaha malipay ni ni kwartaha. Karon ka asawaha ka. Ganong ibalik ka? Nagipalayas naman ti ka? Ibalik lagi ko kay na ako'y nabiyaan akong gamit niya. Wala ko maghawagan akong gamit. Unsa ba ka? Ay, joke lang ito nga po. Ay, naman pong gitinoon. Lagi na alam ko balik ko maghawagan. Oo, lagi. Sige, dili na, dili. Nagkataon na ka. Eh, lutuan ti ka. Lagi. Oo, sige, dili. Lutuan ti ka. Ayaw ka tingala nga. Tara. Eh, doon ako yung kuhan doon nga. Madatot ka. Uy, illegal mo na. Sa ibang gusto. Uy, sakyan ti ka. Oo, Victor, ikaw. Pero ako niya ang solusyon para madatot ka. Ako'y bayad ito. Ipalit. Para tumatok. Tumatok ka niya. Maayo. Kung bulat ko na kita sa pagkumalay ako ipalit. Alam, nato na sumbalat. Baldo. Siguro Baldo nga dili mabulyaso. Kay once nga mabulyaso Baldo, nakaibaw na ka kung unsay may tabo nimo. Siguro Baldo. Sige Baldo. Sige. Kung naamang gani mabulyasos, kaning lawas, wala gini katilaw. O ba? Okay. Ayo. Okay ka. Unsa may papel nimo? Boss, kubla ni boss, dili ni madutlag bala. Ayaw palabi pataas mo ko galingon. Ikibaw ka? Tingga ni? Busa. Paubos panagsaba po. Mga batos. Atong-atoon ang barangay, Kamunggayan, Sitio, Kalabasahan. Unsa? Ano mo yung naanak mo ka? Kung man ka boss, paubos ko boss. Ay, pagkatoy-toy, gunin mo. Baru. Ready. Yes, sir. Sinin dapita mao ilang lugar nga ilang subukan nga magpasakso sa druga. Yes, sir. Kinanglan nga sa dili pa sila mabut. Andan na ta. Yes, sir. Nakaplastar na ang matag-usa ka na to. I need a positive report. Yes, sir. Captain, ikay mo lead yung mga operasyon. Gusto ko nga magpalampusok ta. Kay mao kini man kanto sa atong presidente. Okay, men. Posisyon. Di sa ta mga unsa gutong lew, wa kami ka-count. Di mag-ignan ta mo nga. Be ready. Dapat nakakaon na mo. May kasir kay dako kay kagtiyan, dugay kay kagutmon. Unya sir, ako naagi naman kong pasmo. So lahir ba kong pasmo kog dagan-dagan. Ayaw na mo siglangan. Pasig paabtan ta sa transaksyon ug droga.
Pagkita mo posisyon nga na mga kabayasan, na mga puto niya, usap-usapan, mentras gigutom mo. Yes, sir. Yes, sir. Sige ba di? Sige ba di? Ginahinay na tao. Gusto. Ikaw ba di? Dito ka. Ikaw ba di? Dito ka. Kuyog ta. Okay. Kinuo jud eh, nga gutom jud eh. Sakto to ilang ginuhuna nga kinanay mga undaan. Mao na sir, king na mukaon tadaan. Tigi ka mukaon nawa. Gutay ng tiyan mo. Patay ka niya ron. Sama na siya, Ray. Isang matas ko ba ito pa kaon? Saling lang siya kahit ako saktiyan. Ba di? Alert na mo. Iya, gutom man na ba? Hanap sa ako mata sa pananaw. Hayag nalay. Klaro kayo kumdaan. Okay men, be alert! Ay tao nga nagpadong nga na dalang armas. Sir! Isa mo din sir, kalipang mo sir. Kaginig! Bakit ang posisyon? Pirini! Sa presisyon, wala mapista. Pagkatoy-toy ni Mohan! Matuloy siya ro, mabalik ko. Pagkatoy-toy ni Mohan! Pisto, tago! Oh, tago. Sige sir, tago ko sir. Sir! Letay! Sir, si Juan sir, tanawa sir! Iyon! Asa man ay magmutay mga utok? Dali, dali! Dapat nila maghihanti na! Wala ka na problema mo! Huwag sakto ka na sa timbang! Sabaw-sabaw. Ipakita ang nilibo. Nilibo. Huwag kapi na ang tagkinin ko sabaw. Ipakita. Sige, sige, sige. Artista 20 naman, Miss Pulse. Sige. Huwag pinailuay na kita. Okay men! Be ready! Go, go, go! Yes, sir. Huwag mo liyok! Taga-PDL eh! Balik na lang mo sa sabakan sa balaod aron walay may tabong dautan niyo! Hindi, Abus. Baldo, Baldo! Kung saan ni kalakira? Baldo na sita, Baldo! Balisin! Sa galing magkamanda kong kamot! Ayaw paglihok. Magbayad ka sa imong mga sala. Way lihok! Lihok kong karot! Patay karot! Puslan man ining kilabuya! Puslan man ipanig maus tingnan! Puslan man napigi ba? Kinilang na ulit wason! Bayanay ninyo! Ah! Patay naman! Buat aga ni kabuto! Pati ako'y nakaigo! Pusay! Okay men! Clear the area and secure the evidence! Yes, sir! Ha, salaw, pinigwarta. Daba man. Kung saan na ba di? Nagtanggal ng kwarta! Wala na ba di? Kaya tumbahin doon! Nagsama ni Sim! Sir! Maot din ang sir! Dari! Kuan sir! Bungkin!
Lieutenant. May name sa dingding. Hoy! Usa na! Bade, check bade, nagihat siya sa kwarta bade. Napalipsa. Kwarta rame. Well, dami. Yes, sir. Yes, sir. Yes, sir. Amo bawa ko, sir. Okay. Thank you, sir. Thank you, sir. Sir. Oh. Kumusta naman ang request? Sir, naarasa kong kamo ang warang o Paris ni Dudong Sagrada o kumpirmado na ni Judge Ocampo. Very good. Ako na panuhan na pag-ulit sa mga kanya. Yes, sir. Yes, sir. Ano yung paboton? Ano man yung paboton? Na karon nagpamahala ang bala. Hiningaw ko sa ang armas gubat. Gusto mo na kong galaya. Ang muli ibantayan. Walay ko po. Kasunod ha. Mayo. Mayo man yung bagbantay. Ikaw sa klubo. Mao ba ka yung bayang nga? Balay sa akong anak ha sa pamilya Sagrada? Mao siguro ni? Kuan sa tika, iparkuan sa tika. Imbis ka yung baya. Wala, oy. O, sige. Ano ba? Guys, pwede bang makakangutana nga? Mao ba yung bahay sa akong anak na si Dudong? Sagrada? Pwede mong kasud niya? Pwede niya sa vaksina mo? Nakapabaksin na. Wala po. Gikan sa first dose, second dose, third dose, ug sa fifth dose. Ano? Sa kuman. Sige, pwede namin makagi? Hindi na. Sunod ka. Then, get ready. Kailangan mag-andam ka. Ayaw mo kumpiyansa. Asa mo? Mga pulis ni! Ala po sir, pulis. Mag-restore!